pre. Pundos sa pre, pundos. Uy, naglain namang tiyang giniha pre sa kaon ni mong litson. Wala man pre kay wala mo naman nagkaon pre kay kay hilaw man ang litson nila. Ala, ina ginaw silang kanon no, panos pa. Nya, ang iya paging litson hilaw. Kay alas 6 na pre. Sabi kay alas 6 na puli sa pre kay. Rumah pa dito pre. Oh pre, unsam na pre. Wak ni. Ito wait, lagi. Ano pre ba? Nunguhit ka pre. Ah, nganong nanguhit mga kita raman diri dua. Gabihan naman ta pre. Gabi ini gibita sampot ang tatang bossing na alas 8 naman tas gabi gibuhian. Stricto man kaya to ta. Overtime man ta. Gan. Siya ka ta pre kay murag Sige, mata ta kay bro. ngit na oh gabi. Gabihan kini wala ra po bulan ra ba? Ha? Ito? Ano ka? Nabita dito isa mo kuwaknit. Asam po dahil mo gikan dahil nga gabi naman. Namort di mi dito sa kon dito. Na, Naswang sa bus pre oh. mo kuwaknit. Asa may aswang ko? Sus, di kum tuo nang aswang, lag mahadlok ang aswang oy. Lagi may hadlok ng aswang yun. Taba. Hala, ta atong-atoon. Doon, pila ka box sila? Dua pre. Dua. Dua pata. Pata. Karang tuwa oy. Asa man ring aswang? Wala mo ko rin kitag aswang. Ano? Bro, Dato. diha. Tudloy me kay Tuloy na yung kita. atong tuguhon. Yati. Ana rin kung ano yung aswang dyan. Daani mag-ina tayo. Ang isa daani oh. Wala man. Asa man rin nga wala man rin. Wala lagi. Usa dire gito giniha oh kag dira ang kuwak nito. Ako na huna rin na ninyo tuwod kay Basig na inyo ro hadlok. hadlok ko mo kaya yun. Ara lagi to dire giniha. Dito girang isa giniha oh. Ya dira nagbitay ang kulaknit. Kaya aswang rin wala man. Wala may aswang rin. Na daana na giniha oh. Ara ka tanga oh. Asa man yung wala man dra? Tuon niyo. Wala man rin. Daani to giniha. Kalibutan ko na ara eh. Ay aswang rin nga upatay ko aswang yun. Wala may aswang Wala rin. man. Say aswang na. Ara tinagran as giniha. Asa may aswang rin nga wala man rin. Patay ko aswang yun. Hindi nga patay aswang rin yun. Basta sili ko no. Ang aswang, saan na? Patin na eh? Oh, Go na ni. nangunsa dai ko nga nagtindog naman ko dire. Di yan, kaaswang ka gyud pati kikak naong. Kalit mo kawala. Kalit na magkawala. Aswang itingali guro to. Aswang ito gyud, kay kalit na magkawala. Pero aswang ito gyud, kay batay kay naong. Pero pati na ito gyud, hindi gumahantar aswang gyud.
Tiguan yun na to. Paswang-aswang sa tigo. Kaya siya. Unsa man to sila nga natindog ra ko ngadto. Mulata man sila. Bang, dura. Lan, ito. Aswang, bro, mo ano bro kuyog sa atong gilagas sa ginaan. Duhan. Manlay, aswang bigay. Aswang oy. Tay, kuyawan mo kayo sa paon tani ko aswang ay. Wala ka mo nang sa inyo ha. Apat yung gramo gisi pa tingin na ang aswang ha. Wala ka nang sa inyo ha. Ha? Tiguan aswang. Ha?